katapusan, isag unsa pa ka dili ka manglibak, wala man ko nagpatay, dili na siya garantiya nga makaato ta sa langit. Kung dili giingon pa siya nga mingon sa si Ginoong Hesus, no, I am the way, the truth, ni siya si bisan kinsa nga motuo kanako. Dinhi siya, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believes in Him. O asa naman itong mga kuhan? Dili akong gitawagan ang mga, asa na to sila? Tawagan sa ang mga tagbalay. Kaya sila ra ba to? Ay, Dong July. Akong akong gitawagan kay nape special prayer sa mga anak. Lagi sa mag-istorya. Atay ang tagbalay asa na? Si Baybay. Asa na sila? Okay. So, ang atong giingon, no? Ay si bisan kinsa ang motuo kanako, Jesus. Dali dong. Dali dong. Kamo itagbalay diri dong. Si bisan kinsa nga motuo kanako, Jesus, maluwas. Amen. Motuo ba ta ana mga igsoon? So kanino giingon pa ato ni Brad nga dili ni kay si Ate Linda di naman siya kadungog. So kani siya nga pulong sa Ginoo karon para ni sa atoa, pagdasig ni sa atoa, I know nga nakabalo na ta, pero pahinumdum lang ni. Amen? So dako kayo ang nagpaabot nato diri ang mga pulong sa Ginoo mo ni. Ang uban daghan ang maghikog. Ang uban moingon na lang sila nga wala ni paglaom nga akong kinabuhi kay nga naman wala man di sila nakabasa diri sa pulong sa Ginoo. Nakalimot sila og basa sa Biblia nga mao siya manual sa tao. Amen? So unsaon ba day nato aside ka nga mutuo o makaangkon ka kay dili na nato paabuton ang panahon nga ang di nga kanimo abot sa ato nga kita na pud mo isulod sa lungon. Amen? So dili na nato ni siya paabuton nga moingon ta nga unya na lang siguro kung mabasa ang Biblia, unya na lang siguro kung maminaw sa pulong sa Ginoo kay wala pa mo ko namatay. No, dili na ni nato paabuton kani siya nga di. Kay mingon pa ang Ginoo tao. Buin siya nga buang ka kabalo baka nga akong kuhapon ang Ginoo kinabuhi karong adlaw. So adtong nga time ang tao nga dato bisag unsa pa niya kadato wala gid siya bisag wala day kanang bisag unsa ka bangkitan nga tao nga makapugong sa kamatayon bisag ikaw pa'y tag-iya siguro ng barko bisag ikaw pa'y tag-iyaan ni ang Manila ikaw pa'y tag-iya sa tanan nga kaning nga kayamanan sa kalibutan tag-iya kag barko tag-iya ka sa mall umuingon ang Ginoo nga kuhaon ang atong hinulaman nga kinabuhi wala gid tay mahimo so ang atong good news gyud no good news nga giingon sa Ginoo diri for the wages of sin is death but the gift of God is eternal life. Amen. Okay. Salamat sa Ginoo atong ihatag ni Pastor ni Brad. Pastor, salamat kayo sa imong pagpaingat pastor na dai ko ani karon. Salamat kayo sa mga pulong atong nabati ning gabi.